Mibahad ang mga journalist sa Cagayan de Oro nga ilang i-boycott ang presidential debate sa Mindanao nga ipahigayon karong Pebrero 21. Gisuportahan sad kini ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte human may plano ang organizers sa maong debate nga ilang ilimit ang kadaghanon sa local journalists nga pwedeng motambong sa maong event. Matod sa mga journalists nga ang maong plano discriminatory, unfair ug insulto sa lokal nga mga magsisibya. Matod sa mga organizers nga aduna lamang 5 ka slots alang sa mga local reporters ug 5 usab alang sa local editors. Ang mga local reporters pwede lamang mo cover sa maong kalihukan gikan sa media center pinaagi sa video monitor ug ang mga local editors maka-cover sulod sa debate venue. Katong dili pwede makasulod mahimong mutan-aw na lang sa video monitor nga ibutang didto sa gym sa maong universidad. Apan si Duterte miingon nga angay kini nga sulbaron sa mga organizers kay kung dili kini maremedyohan dili siya motambong sa maong debate. Ang Davao Mayor midugang nga makig-istorya pa siya sa iyang team kung unsa gyud ang angay nga desisyon. Ang maong debate giorganisar sa GMA7 Philippine Daily Inquirer ug kapisanan sa mga broadcaster ng Pilipinas ug ipahigayon kini sa Capital University.